Hala Rox, nga naman na si Arky Rox, gimangki Pax. Napaakan daw nag-iro basig narabisa na. Hala, luuya ni Arky Rox, oy, naglaway-laway lagi na. Hala, anak biya sila do, kung marabisan daw ang tao, kay di daw doulon. Nga naman Bert, Kay mamaak na siya, marabisan na punta. may nga anak dito sa iya. Maing anak yun, tanawa o, mura na magnabuang. What? Hala Rox, tako Rox, basig mamaak na, niusig na. Patay no, marabisan tagpapakan tani ba? Asa man to siya Rox? Ato ang sundon Berta, ug asa to siya? Tara, basig maghikog to. Hala Rox, nga nung itaok ng puna siya. Ang sama daw anak, gitrapuhan daw kiti bantog ni tao. Ha? Nadain anak Rox, sadluka po anak Rox, oy. Anan, nahimo ng himungaan. Labayon daw akong sinilas Bert. Sige daw, winaya ra. Patay Rox. Paakan gitaan ni ron. Saon na to Bert, nakakita na si Arky. Dagan Rox, dagan. Rox, nga naman imong gilabay, nakita na noon ta. Niingon bitaw ko nimo, nisugot mapug ka. Tago lang yun ta Rox, kag di ko gusto marabisan. Nganon di makagusto marabisan nya dili ra man daw ka maligo ana. Nge, mabaho akong tintin anak. Okay ra ko nagod wala man po kay uyab. Patay Bert, nasa tong atubangan. Dalawa Rox, napakan na noon ng Arky. Yati ka Bert.